Ay, asa naman po ni si Dumpings po. Pagkaburara, hindi anong bayan. Ang humalik inom-inom, di pabiyaan sa iyang mga kata. Sus, ako tigsunod. Sus, talagot. Wala dyan mauli ka, bayhana ka. Uy, hi Mars, ay, hapit-sapit. Asa mang buwing niyo mo? Ay, nagdali ko, Mars, kay ipaabot ba si Buyong? Buyong, kasang buyong? Katugod! Kalimot din mo, sa siya ba? Ay, sus, kato, di ay nga na, namoy date? May uli ra ko kay, nagpula ko gikuha pa papilis kay, seminar na mo, Mars, para kasal ba? Hala, mag-jorde, Mars. Uy, kamu? Kamu, buyong? Hala, no? Oo. Tinuod dyan, giingon nilang tulak ng dibdib, kabig ng dibdib. Kay, grabe ka makadagsaway ato kay maulagi. Pangag, nakapulan, karon ka mo, jud ay ang nagkadayon. Ako sa sana all na lang yun. Maugani, Mars, abigin ako siyang panda destiny na. Oo, sus, kinagiging destiny lagi. Di ako magdugay, Mars. Uy, kay nagpaabot si Buyong sa unahan, ha? Maulagi na kibaw ko, nag-oras-oras pa na yung gugma. Sige, tigil natin ka. Goodbye, Mars! Bye-bye! May pa si Ems kay kadapas cut off kami tang dambings. Ano sus kami nang magpabiling dagang ulay dito sa among lugar. Kalain. Sabi ng bayhana, ois. Pangos na ko. Ako lang siguro unang maminyo. Iwit lang siya. Ako, una kay ako may maguwang. Wait na kay diri ramuan. Te! Oh, dali. Saan man iya? Te, si... Kuante. Hilom. Pagkaluoya man ana imuhang kung unsa man. Mao na imuhang pamanhunon at patimpa. Pamanhunon nga wala pa man day kay. Ayaw na lang pag-explain. Abi ni mo Ben. Okay ra man sila kung magmenyo ka pero dapat ako ta ang una kay ako man ang imuhang maguwang. Respetan na lang nako ba dapat ako ang imong gipauna og minyo. Ayaw na lang lagi pag-explain. Pahuman na sa ko. Okay ra man to siya nako nga magdit-dit ka og maguyab-uyab pero wa mo sa kunin mo kung uninformed oy. Imo ta kung gisultian daan. Oh, tanawa ra. Nagsutsito mo imo pang tabong-tabunat ang dili siya makadungog sa kuang yaw-yaw. Kini unsa man? Magminyo ka, hono na aha, magminyo ka. Kanang style mo nga, perti ni mong tapulan, amo po na mo mga katag diha, imuha ram gayet ng biyaan. Never mind na lang na ako. Oh, sa sana po nawalagi. Basta na uyab lagi ba? Mabutan mo usap. Please, sigahan man ni. Ginaw sa ako sa lagi pasarya. Pahuman na sa ko sa kong gibatik. Kanay mo style no, wala na respetar nako. Ano ma? Magminyo ka. Inigminyo nimo. Okay ra tag kwartahan siya kay kanay mong tapulan na ay mo kuan mo support sa imong mga panginahanglanon. Una ka na ba imong gida disabled man na. Wa ka magtanawa na nga perten galing ang pagka luuya gani oh. Tanawa. Oh, na mga bratohon pa kayo metog. Ila kung branded pa na iyang gisulob okay rata kay makasure ko nga mabuhi jud ka kaya kanyang atimanon tungod kay kwartahan siya bro. Sa akong tanaw niya. Kay ba ko dili siya ang imuhang style. Napugos na kano. Napugos na kaniya sa. Oh, tanawa ra. Tapos, ang imuhang na, may klaro kang napugos ka. Bing, kung napugos mang gani ka, ay, bali-bali na siyang taro. Ay, sa pagminyo-minyo kay sus, kalooy. Magkunsa na lang, kaya ka kay mo, mulotong, get in town, ha? Ako pa biya dyan ang nagkatiman ni mo. Kaya buka, hantod karon gani, manghihipam gay ka sa bani, gani, ako nagtiglimpyo sa imuhang, gani, unya. Okay na nagmakadungog siya kay maminaw siya makadungog sa unsa imuhang bate nadawat kaniya musugot ra ko ana pero kana kasas ya gid in tao ikargot man nga hilo man mo tingog ko be man na kate man na ko sige tingog na be Tewa ka kabalo? Tigbaid ni na to! Magbabaid ko sundang! Imo ba akong gisawgo magbabaid? di ano na nakalimot ko lang kasi ay kanang sir pasensya na jud ka kung unsa mo ganito ning gawas ako ang baba ay na jud enton to paminawa ka nadala ra jud ko sa bugso ng damdamin ra jud to sir pasensya na jud ka Ipabayad lang naglayan na yung sundang ay. sige Wala na ko.